Wala na bang period mga may loves? Makapanaan na mo eh. Yay! Makapanaan na may mga my loves. Hi mga may loves. Wala na bang period? Makapanaan na ta. Makapamukot na may mga may loves. Tala na ma-endi. Tala na. Tingnan mo papa to. Manaan na daw ta. Ito pa panunoy. Panunay ah! Kuya mo ting. Rita. Ako ano? Sila mamanim pa po mga my loves oh. Mamukot po na sila paingon. Hi mga malap, so for today's video kay manaan dai mi o pokot kay wa mi sudan. Panood-an na niya mga dili di baligya. Balog makakuha pa mi nga hapon naman. Kami na po uban. Ano to sugod pre daw paingon dito. Narabay naligo. Tando makaya nang. Ako ra. Ako ra. Yeah. Frido. Uy, biunin mo. Kuha ra ka buok. Hala na basta, bahala kayo makabuk. Ay ang Patay day. Labo ta magagyan ni nang. Mabaw, mabaw. Ha? Oh, ganit ta. Nice kind view mga my loves, no? Narami dahil mo sa daplin. Ikaw na ni, oh. Ganit. Isa pa man dahil ni Fred. Lang. Mag-isa pa, Fred. Ini nga ito lang nilikos ito, ilikos na to. Hindi. Ano kanila mo ba yan eh? Isa po isda pa ni Fred. Yan eh. Labihan pa daan yung di pa ta masabot. Eh, lasayan. Banti mga my loves, bante. Dong, siko kayo dong. Ganting no? Ayos na. Ganting. Yan yung malagay ganting. Ha? Oh, kana humok na siya nga ganting, no? Ito. Puro ganting. Di ba sa batuan naman ang ganting? Ang Tambak. Bakit? no? Ha? Ano yung Ganggit dong. Andi ay. Bakan dong. tagak ra. Sayang. May ba kayo? Bunak. Gusto mo yung gusto mo? May mo? Bira lang, bira lang. Tambak. Katambak atong kuan ron. Isang kilo. Makasudan yun pod. Gamay ra pero makasudan gihapon. Maura gid inta ni mga my loves oh. Igo ra gid tulaon. Gamay ra pero makasudan gihapon. Among ubay-ubay karon nga kuha kay kani nga ni katambak. O kani